kay! Sundan mo diya! Sa tuwing naglalakad ka sa aking harapan, nauubusan ng salita. Nak, kay bawa ko nga mali ni. Pero nahigog mo man imong mami. Sige lang nak, kumudako na ka. Pasabton ra ka na ho. Kaysa pagkakaroon, di pa dyan ka madawat ni kuya. Sayang sa galing! Ayaw mo yung muna na yan! Karanggas! Sobra na kayo ka! Kuya! Elam! Sobra na kayo na sa kliyente! Nanubras ka gwapo ya! Ang damay kang bata ka pagkuyod na! Unsa may saan ni dyan ni mo ya? Baby girl, basi makasasala na niya kung pagkagwapo. Kung unsa may saan ni Ilim ya, pwede naman na istoryahan. Kliyente! Dili na ni magdadalag istorya! Kailangan yung plagan ni... Uy! Ay, tsaka! Ito! Wala! Ganas ka ako nakitaan pa yun. Ya, kalma hirago na mo gibati ba? Paminaw na ko sa kuha kliyente! Ikana si Mr. Lim! Nagdala ra nagmalas imong kinabuhi! Swerte noon niya kay makaliwat mo gwapo. Ya, di ba naghatag ang mga kondisyon ni Dya, pasag din na lang na nga iyong buhaton. Nga ano yung kliyente? Dili ko gusto nga dugay-dugayon niya kailangan ihatag niya dayon! Maang paminaw sa... Ayaw na gagawati lagi na ka! Naunsa man ka! Kanina pa ka! Ya, sukad sa pagbata nato, gisundan ba yung tika, pasag dinagod ko nga mahigugma? Dili man ko kakasabot kliyente, paminawa po ni mong kuya! Andiya karon kay dako naman ko, di mo maghihapon kong butan. Bisan pa! Tama lagi baby girl, paminaw sa imong kuya kay kuyam na nimo ba? Anong mo man ang ginabtan? Ay, mailo pagkaon na ako. Ano man nga? Gabon! Kuya, karon tuiga, kailangan ng pakasal mi Ilim. Kukubi ko kakuhag baka? Sure ka sa imong desisyon? Sure na ya. Time sa dili na pwede mahitabo! Nga naman ya. O, nikuha na mo ka sa gaging! Kaya na ako'y nadungog ng mga istorya! Aminaw mo sa kuha! Kini, tanawa! Mr. Lem! Nausa man ka, pre! Usay na tabo ninyo atong nihawa ko, usay na tabo. Papayitaon ko niyang napulo ka baka. Kabuang tay sa prebe. Ala tubang sagod. Nganong nahigugma man gyud ang anang kliyente ha. Usay na tabo. Yung nanim ko na itabuan na pre. Hindi ang mga sudan ni Murunti, uy. Pila ganiti? Sos, nangutan na pa dyan ka sa presyo, mangutang ng yapon ka. Grabe po ka sa kuwate. Last na ng TV, pautang ako kanin pa ate. Ay, dili na lagi, kadakon kay kaglista diri. Grabe Taas kayo, na kayo yung lista ano do. kang luwagan niti? Ah, dili dyan pwede, Kalipad taas si na Jamel, kayo. okay na ako Ay, na dili. Sudan! Tikay. Sudan mo diya! Sa tuwing naglalakad ka sa aking harapan, nauubusan ng salita. Oh, kana? Mao na yung utangi, kay magpautang na. Sure ka tayo, pautang ni? Di ay, diskatian ko niti. Manguyab, pirsulan ang tirada. Sabta na nimo. Natintal ra ka sa pagkaon mismo. Bantay lang ka sa Mr. Lim. Dili siya akong gikaon pre ang pagkaon. Mo dito ni hito ang bigo. Kasta dito. Ikaw utro pug ka, di ka kasabot ang sultihan ka. Nga to direk. Unya kliyente, maotoy na hitabo. Magpakasal pa kasi ha. Wait ang lubagan, mapakasal pa ka? Pagkaon na di mo nga pas na Ilim. Ibigan! Usundi dito mo mga. Gago, ikaw sunod dito. Ikaw ra. Ikaw.